Mamahimo na nga managat ang mga gagmay nga mangisda ay apan kinahanglan nga musubay sa gilatid sa mga lokal nga ordinansa. Mipadayag si Gobernador Gwen Garcia sa iyang kahiubos kung nganong aduna pay tulo ka mananagat nga gikatahong gidakop o gipamulta. Matud ni Garcia nga dili na makaturunganon nga dakpon og pamultahon ang mga mananagat tungod kay niining pandemya nga giatubang karon daghan ang nagkamang sa kalisud. Usa sa gidakop o gipamulta si Alexander Quiñones. Siya lumad nga taga Malabuyok. Matud niya nga gidakop siya ni atong Mayo 29 sa iyang pagpangisda sa lungsod sa Alegria. Dugang niya nga kompleto ang iyang mga papeles ug permits apan gidakop gihapon siya og gipapirma og kasulatan nga nagdili sa pagpangisda o gipamulta. Sa TSPS nakabayad ko 50,000 niya, sa municipal nakabayad ko 16,000. Tungod ni ana, gitagsa-tagsa og tuki ni Garcia ang mga balaod ug gani iyang nakita nga walay kalapasan ang maong mananagat. May 29, ang probinsya sa Subo, General Community Quarantine. Ang imong dakop dito sa southwestern part, kapit sa Alegria, kanang Alegria, taga Malabuyok man parte na sa Cebu Province, dili na parte sa Cebu City. So this whole paragraph is totally false, inaccurate, erroneous. Gipasabot ni Provincial Legal Officer Attorney Donato Villa nga walay notaryo ang maong kasulatan ug mamahimo ra nga makabalik og panagat basta mosunod lang sa balaod o ordinansa. Mahog na to siya, baliwala na to siya kay niingon na sa CRD nga marag ilahatong panon baliwalaon sa to nila. So mo to ang nasabutan nga pwede na siya gyapon makapanagat katong 10.1 kilometers to 15 o walay 10.1 ari sa 7 fathoms. Gobernador Gwen Garcia, salamat kayo sa tanan nga tabang labi na sa atong gobyerno nag-antos itahon sa pandemic. Salamat kayo nga gitugutan mi balik og panagat. Samtang mipasalig si Deputy Speaker Pablo John Garcia nga mopasar og balaod sa Kongreso kauban si Speaker of the House of Representatives Alan Peter Cayetano nga tangtangon ang distansya ug basihan na lang mao ang gilawmon sa dagat. Dugang ni Garcia nga ang tumong sa mga liderato sa gobyerno mao ang pagtimbang-timbang sa pagprotekta o proteher sa kinaiyahan ingon man ang panginabuhi sa katawhan. Balansihon nato sa atong pong pagtanaw sa paminabuhi sa atong mga katawhan na importante pagkaayo. Kay tinuod angay mabuhi ang kinaiyahan pero mas angay ngay mabuhi pud ang katawhan. So mangita tag balanse nalipay ko nga atong national government agencies willing kaayo nga makitambayayong sa atong mga local officials ug sa atong fisher folk. Among prime duty as public officials, kita, government officials, ang atong iserbisyuhan ang katawhan, dili ang mga isda. Kung ang atong klaseng higayon, makakaonsad sila. Of course, pantayan sa nato ang atong kinayahan, atong protektahan. Nang hinaot ang gobernador nga dili na pangdakpon ang mga mananagat nga adunay legal nga katuyuan sa pagpangisda. Mihangyo sab siya sa mga mananagat nga hingpit nga sundon ang balaod o ordinansa sa lokal nga kagamhanan. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.